Para sa nang kuan ba kanang kasagaran mo madunggan ako nga kanang naay mag-una mo sa atong mahal sa kinabuhi tapos kitang nabilin nga buhi. Tama ba na nga moampo ta sa ilaha nga tabangi mi kay naa naman ka diha. Dili ay mugtuon na makatabang pa na sila. Kung tabangi mi matabang na sila, no? Kita may buhi. Muingon hinaw siya. Dili na ko katabang ninyo. Kamo pagtabang sa inyong kaugalingon. Mo tong si Kristo niingon siya. Ay nakog hilaki ninyo. Hilaki ang inyong kaugalingon. Wala ay. Mali na sa tawhanon lang ang panudlo. Tungod magud sa inyong pagtulunan. Ang relihiyon pagtulunan ninyo nga mo ni ingon nga kay mag-ingon nasayod ako nag-una na sila dito. So naguna-una sila nga nag-una na sa langit di kamo pud nga mga tawo nga mga buta gibutahan nila tabangi mi. Ya karon kung na impierno to siya yawa ang pirmi nagsunod nimo. Yawa ang tabang nimo. Kasagaran mo madunggan nga tabangi mi ampo ni. Ayun na. I-guide mi. Kaya sa anak. Kamo man lahi man mo malamon man mo. Ayun na lang po na sila ko anak kay kada sila mga buta man na. Pero mapandungan na ko na sila umutuon ninyo. Mas dali pa na kaysa katong naglingla nila. Ang kuyaw kay kanang naglingla nagwali kang wala sa balaang kasulatan. Ako kay nagtulubagon kay bisig maingon sige. Di mo ba pa akong ipapatay pag-usap? Karon kamo halang doon. Pait kayo. Nga nang guol kay ko kanang nagawali ka, mas dako kag katungdanan kung miingon ka, dinhi mo na mo kami makaluwas dako kay kag dako kay kag sayo pa na sa Ginoo. Ano man nagpakanaog man ka sa Dios. Kasi karon no nagwali bagog ko naghingilin ba kanang mga band nagwali nag-ingon ba ko mga yawa na sila wala ay. Oh, magwawali ka di ka mahingalan sa tao nga yawa ngano Ginoo ka. Nya sakit ko nung pulong sa Dios. Nag-inaaba na sa Biblia nga mga yawa mo wala ay. Ang pulong mo ay sakit. Pulong ba murag espada ba? Oh, mo na kita wa ka igo. Yes. Kay nga lang kusog mo na mulay-lihay. Isig lihay nga sige bira. Sige lili, sige hinganan. Sige halag kulto. Ban, sulpot. Oh. Mo ni problema kung nagsulti gani ka na kasabot nakabalo mo, nakasulti gani kag sala sa uban. Sa ato pa makasasala pug ka. Tama? Kaya nakakita makag mali. Tama. Ang nakakita ganing mali, pasabot po na siya. Magkamali po siya. Wala akong ingon niyo nga ang mali himuag tama. Kung siya libakira ayaw pang libak. Naman na sa Biblia kung unsa didi gusto buhaton nimo ay buhata kanila. Kanang sige mo pamantay, ayaw nagbuhata. Kay pasabot na himantayon pug ka. Wa kanimi kana sila ayaw mo ba kamit ng sila, kamot sila. Pasabot mo na ito. Himantayon pug ka. Sagdain na sila. Kana nagawali anak, mura mo himuot lang mo. Ayaw mo tuo kung wala sa balaang kasulatan. Kaya maunsa man ang kanta na ang Biblia balaang kasulatan tiginaboy sa atong simbahan. Wala ganing nag-uol kay ko sa mga pari. Tanaw ultimo mga pari, wala na kasinabot. Nya, unsa na pagkasinabot sa mga tao nga nagatuo nila. Binunyagan mo ko sa pari. Nya karon naa naman ako ang espiritu. Nagyan ko Ginoo sa makadamo ako pagkasinabot sila gay mismo nagdala ganing katungod sa kalibutan no nagbunyag pa nagkasal po wa gid kasinabot. Wala ko patas eh ngano nag-atiman mong ko. Nya karon inaw ko nila inaw ko lang kulto bad ana. Sabot sila kulto kaya kailangan sila unsay bad. Ang kulto hugot nga pagtuo. Amahan good ug bad. Tama? Tama. Nya ilahamang yung oh, okay ra na. Ilang yung kulto bad. Tungod kay naghukom man sila day bad. Tama. Kung magsulti gani kag ikaw bad ka, pasabot nganong nakailamang ka sa bad pud ka. Oh? Ayaw paghukom, ikaw paghukman. Kanang magsulti nga kana bad na sila, nagahukom na. Wala goal kay ikaw kanang nag-ingon sa to, kulto. Tungod kay sa naghukom pud siya, pwede nakuha nagtulubagon. Kaya karon no, pagbuhat pud good mo. Abri man ni akong abri man gani 24 hours man gani ni mo ani lagi ng pasakiton. Panambal pud good mo. Pwede man na sila manambal. Pagwali pud pagbuhat pagita pug mga tinud-an nga magbalik-balik pud nimo unsaon ni kan mo pagpanudlo nga mga tao ganahan maminaw. Naa ba ko'y gihulga niyo di ba wala? Wala. Pwede man na magbuhat ang simbahan, pwede man pastor kada hapon no, pwede man na sila. Pwede man na wala man ko nag-ingon ana ayaw mo ana. Kaya naman na sa balaang kasunatan matang hapon pud na sila magtipon pud ta.
Ang mga karnero, murag ang karnero ba kada hapon tan-awon po na siya magbalantay. Nga kayo kung makadungog na mustigog, hagop ng mga karnero mo, adto ka mo. Kay kabalo naman mo asang pultahan na sa Biblia. Yang ang problema karon, siladaan man nilang pultahan. O, kung karon wala yung mga problema ang karnero. Di mo nang nag-ulpod sila nga ang ilang mga karnero uban na lain nga ato sa laing sintak tungod kay wala po nimo kita bantayan. Wa po nimo kituluan. Sato patama din itong himo na drino nga kada gabi ita. Na ba di mali diha na amantos bala ang kasulatan. Oh, di ba? Eh karon, moingon sila nga nagmali ni. Nganong naaman sa bala ang kasulatan? Kung minsan asa na binasa, magbabasa di ka ba lumabasa? Mo nang dili ko pare sa ilang makita sa bersikulo kapitulo na mo na hinungdan sa tao nga nagliko-liko na ka. Kung magbabasa sila ani minsan, tama gyud ang gisulti ni Noli. Yes, ang gusto ka nato, dapig ka nato, ang dili gusto mong kibatok. Isa naman, gugma ang kaaway. Nagsulti ba gug ko ninyo nga ay makig-away mo? Wala man. Hait lagi ko manulti. Nya karon kay mo tak naman ko. Say pasabot ang manaktak no. Dili na ko magsigig yango ano mga tao nga wala nagatuon ako. Di naman gani ko ganahan gani sa dili mo tagad nako. Kiniingon magino, anak, di mo kainit di buka bugnaon. Karon init na ko manulti. Ang alang. Ibiya na gani ko sa tawano, tanahan na gani nako. Maglisod na gani ko sa kong panginabuhi. Di na gani ko nagpakamatay ko, di na ako kapirma, kay pirma nako na dahonog sa laing ubang nasod, daghan hitabo. Di patay na ko sa tawhanon tungod nila. Kiniingon ko, Ginoo, ako analin. Sige, ako na ihatag na ko kaglim ka, di ko gusto ka, di naglabay na ko nga Nga karon sige pagid sila. Nga kabiingon sila ana naunsa na tungod nila. Di ba naano sa Biblia? Tungod kaninyo, nakabus ako, abroad ng uban. Kay kung may mga dato nga makabalo ani makadawat sa kong iwali, muhatag ninyo. Di wala nay nagtago. Tama? Ino man ako makita man ako. Oy, corruption man ay kurakot man day ka. Oy, naaman kay gitaguan. Oy, grabe man day kay ka. So, ang kwarta nara. Tungod sa makadalo sa tao, ang ikadong sala mao ang pagka-akog. Naam na sa Biblia. Akog man ka mapahitason. Tanaw ni abot sa panahon, tanaw karong kalibutan no, tanaw. Dili na may pailabot o siya man ni klaro na maginim nagaway ng mga vice presidente di ba no? Nya tanawa karon ang mga kwarta. Tuara dito sa mga meetings ilahalang mga session. Yung walay balaod. Yes, kay ang balaod magod na i-revise penal code. Basig na aktuhan ka, nakakawat ka, nakakurakot ka, nakaplander ka pero na may revise penal code. Tama? Kung sa galing kay kwarta, 25 years ka, pwede pa ka makakaso? Pwede ba ka maka-counter case? Yes, kaya mo man trabaho, mo na ingon sa Ginoo. Dapat ang mga professional, manudlo unta sila. Yan na sa Biblia. Kung ana-anak kaninyo ang kaybalo, kamo gifted na God mo. Kaya nagaampo, biya po na sa una na nag-eskwela na sila. Pero naana nila, mo nino nagpalayo sa Diyos. Naaman na sa balaan kasulatan kung ana-anak kaninyo ang kahibalo. Ayaw nyo gamitan ang magpalayo anak ko. Nagpalayo na hinoon sila. Tanawa karon ang mga kabos na hinoon. Ingon nila gitabangan ang mga kabos dili ay nangadato sila. Nakita na ko na nagahilak kanunay si Birheng Maria o si Papa Jesus. Nahilak sa hapit na namagid siya. Nga ang problema na ko gigipadalang espiritu karon manudlo ko. Nga gamiton ko ni Elias, gamiton sa mga balaan nga espiritu. O nya ang gusto ko nato lapit ka nato. Manang naghilak ko gamay ra gyud ay maminaw nako. Kay daghan po nagawali sila nga maluwas na dito. Sig ampo matuman po wala nagtuman. Nga ang kagulan ako kay daghan akong gitambalan na ayo wala gyud ding saksi. Wala. Nga minsan ang ampo ra man pud mi dito. Oh, balik mo dito sa inyong naandang pagtulunan. Pagtulunan man na. Naandang pagtulunan sa inyong pagtuo. Tungod kay nagatuo mo nga ang simbahan mo na inyong arka. Wala ko nakig-away sa simbahan, basig mga simbahan, mga tinukod sa tao, wala ko nakig-away. Ang tao nga nagpuyo diha. Wala po ko nakig-away nila. Hindi naman ko magigibate. Kami mo sa tama, yun mo. Tama. Sige, tama. Wala ingon nga, magwali gani mo. Pagsulod yun sa balay, pasudlon mo dito. Kung sa ilang kinaya, kaon na lang ha. Nga biya, di tak-tak mo matilias dalan. Diba? Tama? Ay, nagdibatihi eh. Nasa pa? Hindi ko lang kalibgan bayan sa akon ba kanang
mabiling buhay ko sa katapusan. Katong mabiling buhay ko, kanto siya kanang maluwas to o madala to sa bawang yuta tanan. Mabiling buhay. Oh, pero ang katong mahabilin, hukman pa na siya. Murag glass lang ni. Maglakaw ta individual. Anak, bisig ko na maglagyo-lagyo ra na siya. Glass mahunlod niya kalayo sila. Kani kalibutan laglago naman ni. Murag kalayo ba? Kuhaan ta sa glass anak dito, murag anak dito. Nga, pakita na tong bagong yuta. Nya, ang problema kung nakisala, magka-unload ka. Wala na wala lang. Lagyo kay mo. Lagyo ta. Diyo, lakaw, sige, lakaw dito. Murag saba ba? Sa ordan ba? Patabukon ka mo. Tabok mo, sige. Sunod. Nya, linya na tanan, sunod. Pero grabe na. Subok kay tanak. Kay mutadlas gud sa kilat tanan, gubot na kay na tanan. Tapok na ang mga tao diya. Mo na yung pag-abot ng panahon na hukman, wala nang kamatayon. Yes, kay wala na yung mga dalo. Wala na may dalo. Di naman magamit ang kwarta. Dili naman. Puros kasakitan naman. Wala na yung kamatayon. Ang kamatayon, biya ka ng sala, di ba? Sa hayno, diligat, lakaw gani mo. Pag adi, sa kay, manday pa ko, adi, may impas dodo, sa kay na po ko'y trabaho. Yes, sala na. Kay kung magwali ganito, anak, dagan kita hinungdan. Wala na tayo pangandoy sa kalibutan hon. Tanaw ng mga dato, di ba? Panglabay nila ng kwarta. Yang lami ang takadakaron, kung ihatag na to, samtang naa pa di, paghatag pa na to, na makabandi pa sila. Wala na yung kamatayon. Sa katapusan dahil wala na yung bandi na kumatag. Sama rin mo kwarta, hindi mo na makaon. Naman na sa Biblia. Ang problema na wala magud giwali na sa inyong pagtulunan god. Isa ka kwarta, wala na. Mamatay noon mo. Mamatay mo. Sige, mamatay mo. Hindi na mo nandong dan sa mga ba? Wala ka kung nagsunod mo ko ta ni Kristo nga sige tag murag ko ba nga naluwas na ta sige makasala ta di ba ka nang nagwali niya dito nasa simana kamo wala may sala o gusto mo ka mo mamatay mo. Kay hulipan pa man imong sala sa imong kamatayon. Ang problema dili ka hulip. Gamay ka sala o mas gamay imong gibayad. Pero mas maayo nga nangandoy ta magpahukom mo ba mga pare karon mga pinili kay ang mga pinili unahon mapaghukom mo na karon kamo mo sakit kay kung wali diri ang alang sige kung daig ninyo ana nga mao na ang gamiton sa paghukom ng balaang kasulatan gibuhi na ako ba gibuhi naguna ang espiritu maoy naghukom di ba naguna ang espiritu aron makighusay kaninyo naman sa Biblia na sa pa Uy, pangutanan mo pag kanang kuan kanang mag-40 daw kan pag 40 days mapudaw gidaw na pag bayaw na gidaw na sa langit gidang Yeah. matay. nga sure gid ka kay daw man O gani na kung pangutanan wala kasi imo ha nga tinuod ba gid na pag 40 days ka sa tao. ayaw mo to na kanang kay naa maguna sa 40 kadlaw may inana kasi kana mo tagag tsansa magsuroy pa na sila, yung paramdam pa na sila kinsa tong mga tao nga na third eye, isa tong mga tao nga gamay-gamay sala, minus-minusan pa dako pa ihang maampo. Ang problema kung gamay sala nya naa sa simbahan pud bakira ha. Nga mo ito nagluhod, yung nagrosary mo dito, nagbible mo dito, yung palahubog po kayo dito, di madungog kung pagampo ko, doon na idiotay nga sala. Ang problema magod kay, tugod sa itong pagtuoy no, nagsalig, hinuunta sa nagdumala dito, niya kato sila, gamay matong sala, mas gamay gibayad. Mas maayo pa, magpaampo mo itong mga tao nga. Wala nagsihisip-sip o sa galon. Wala pa nalibog ko anak. Ay na lang mo anak paghuna-huna ang 40 kay yung mga 40 pwede pa kayo sa 40 pa bitaw mo daghang pang manabtan daghang pang mga pampo dito. Ang problema ana kay wala man kay buhat. Ang ato lang unaon kinalang mupatay ta sa atong mga sala. Malukat ka na niya nga puling raman imong kaakuhan ana. Puling lang Karon pagkaron isa ka kinuumo nga imong utang. Nga puling lang. Nga gamay ra pud ang buutan dito. Nga nay tuluran ka buk munabtar o isa padis-dios pa jud na kay katong nakuan matulog man gani na. Ayos maganda mo man. Gituyo po na nila para malingla mo nga pwede ta maluwas mo na hinuon ang tao hinuon makadungog ana nga misahan, ampuan. Dili na hinuon magbag-o. Tungod sa
Tulunan. Unaan lang pagtulunan. Pagtulunan. Di ba naamna dito, biyain ninyo ang pagtulunan nga sulod ka sa simbahan. Ang templo nga gipasabot ni Kristo duha og tulong nga maghiskot kaniya na sa gisulod nino simbahan tanaw cross man na dito. Sure yun ka nagawali nag-anak na dito puros man gani na uban nag-away man gani ba't sismusa pa mga na diha oh. Nagsige lang nagpamantay kisa naghilak. Ito. Nya nagtuo. Wala di kung dire kung na mamatay. Isulod sa chapel dire. Buhay ang masulod dire. Sama na ingon maging Ginoo pasagdae ang minatay ang maglubong sa kinang nya tuyo po na dito kay di na ganito agila. Patayng lawas man to. Tapo nagila. Sa di gid bagay nga isunod sa simbahan ang patay. Oh, bagay na gawin na sila kamo ayan na po doon na kay musuko na po na sa inyo ha. Wala ka basa sila sa balaang kasulatan. Ningon ko ay nagka balak yung minatay nga maglubong sa kaugalingong minatay. Gusto man sila na magtapok po mga agila. Ay pasagdain na. Pasagdain na kay buingon mo gusto. Pasagdain na sila ilahan ng pagtulunan. Kay moingon na po na sila kung nagabasa sila anak. Ay mo kabalaka anak, ngang kabalaka mo man nga maalamon naman mo. Mo na yung maalamon mo suko kanila. Uban ra pud mo dito para makachismis pud mo tungod sa yang mga kasaysayan. Tama mo po na moabot dito. Ako gani gusto po ko dito para makasaysayan po ko dito, maghilak-hilak po mo dito. Ang problema dito ba magsulti? Maayo kay ni siya, maayo. Kay di wala gyud nagsulti negatibo dito. Daig. Pero ako, kung ako mamatay, isulod ko niya ito, puro negatibo ha. Puros pataas na hinoon ko dito. Naunsan hinoon ni. Nagpataas ito. Nga, ipataas na hinoon ka. Pero kung buhi ka, naminaw to sa simha, wala. Di maminaw. Pero kung mamatay na kay hadlok magkalgo na. Grabe gito siya, karibig siya. Bitaw pag-aral ba? Yes, kaya ang mga tao man God, theology. Di ba no? Gigamit ang pagkamakasasala sa tao. Yes. Sa Usiyas. Siya. Dagdaygon dito dayon kay buhi man, kay patay naman to. Kahit talikod, chismoson na gyapon to. Nga maglabay-labay na hadlok kalag. Nga dilis na mutug kalag. Nay kalag. Kalag bamor ka nang makita pa yung panaggoy mamatay pa wala pa ka na konkreto nga mahimong espiritu. Wala ko baka ba na diha mo sa prisuhan ba? Na convict pa ka ba? Pwede pa ka mapil. Unsa sa yuta mo pud sa langit kumbaga na priso ka ba? Wala pa ka na usagahan ba? May kalag. Dili attorney na dito kay naa magitimbangan dito. Klaro may imong pangalan dito. Nagpaubos ba ka? O asawa na higugma. Tawag ba ka sa imong bana? Wala pa ka napasuko. Grabe na, naam na sa Biblia. Wala pa ka na malikas. Wala ka pala hubog. Problema mo na. Hindi kung magwawali ka. Yung sige kag saan, wala ba ka nagsaad sa mga tao nga imong maluwas? Porting problema ha. Kada ingon nimo nga naluwas na kami ang tinud, porting dakuha nimo tulubagon. Para sa San Pablo, gipatay man nimo ang pulong sa Dios kini ingon sa nasayod akong nauna na sila dito. Ta ingon mo yung Ginoo. Hindi na kasagaran. Bahala dito dako ka sa tulubagon. Pwede kong magsulti ko rin. Ay, tingin ko magsulti maluwas nang namamatay. Ay, kung ako dito, nangaliupo lang ko sa Dios. Patay. Seremonyas patay. Nagisaaran man nila. Naluwas lang yun daw. Okay, nagpataas mo na sila. Naglingkod man silang Kuranang pinasudunggan. Kapag kanaog sila, murag, ayaw mo pag-aampo ka na nag-una na dito ha. Nga, Ginoo, tanawa sa imong mga mata kini. Mura ka, nagsuko kasi Ginoo. Kasi pagtuo sa Ginoo, naingon mo guys, bisag dili pa ka mo mga ayo, madungog ko na ka mo. Sa man na, nagpag-ampo ka ng pag-ampo ninyo ha. Usba na. Mura man ka nagsugo sa Ginoo, sana labaw ka sa Ginoo. Nagpakamatay mo sama ni Kristo? Wala. Mo na yung problema. Sige pag nagsugod sa Santos, sa San Miguel, ang kanidad sa ni mga Santos, nagkinaiya mo sa sama sa Santos? Wala. Pwede suko atong Santos ay. Ako nakita mo ginako na sila. Suko kayo ay. San Gabriel. Senyo San Vicente, suko si Senyo San Vicente. Ano ako may yung pampuon ana, tuloy no na sama sa kong kinaiya.
Nag-action na inahanas ko na yung panahon. Si Mama Mire. So, maampuon. Dagdagon pag inis Mama Mire. Bulahan ikaw sa babaeng tanong bulahan o sa buwangan sa tiyan mo Moses. Ikaw, bulahan ka. Mga pagtulungan. Sip-sip man na si mga galon. Nga galon pag ini mo buta. Naay ko ng buta. Naay matang. Naasi mo si Mama Mire. Eh, kung nahigugma ka. Buhay ba? Pitik sa espiritu. Buhay sa imong kinaiya. Nakakanang nakawaling sa, ay, siya, katawa mga kinaiya na. Huy, mata mo. Mata na kinaiya na, panid eh. Inana si Kristo sa una nagwali. Ngahayahay kayo. Oh, ayan na, tama gina sila. Ina na, tama gina mo. Tama gina mo pagka mapahitason. Wala ka na kig-away nila ang kibidbati. Dahiga na lang na sila. Okay na sila. Kigahin ng mga ulo. Kaya naaman po yung paghahion. Tama yun. Mga ano, di bate ng kahit mo ng ulo. So, pa pangutan na. Kaya ano ko, kanang kuanday, kanang mga santos, siya rin ginanga na luwas din na sila. Ang santos sa kan sa Papa o sana. Sa tanood lang, isa may nagbuhat ng santos sila. Tao. Sila rin po. Ila na nang pato nga maayong binuhatan niya ilahan na himuog negosyo. Si Father Pio, guol kay si Father Pio, wala pa siya kakita. Ipangwartahan namin noon nila. Niya ingon gamahanan na, danaan na ni necklace ni dadadre gamahanan ba na? Tuo mo anak. Na may sakit na ayong. Pwede magay na maayo, magay na niya, di pa nang mga surano maayo ganyan, pero galing lang wala mo nag-istorya. Kada na mananambal luya-luya daga na ayaw anak. Pero dito magin mo sa bari, dito na anak ko dito. Nya, muato na sila sa ubos, itong mga kabos, tambal na sila. Mo na problema. Nga dauton pa to niyang nang luyan, nang hilot na dito magbaklay kay pila ka kuan. Nga asa man si Kristo. O di sila, na sila dito. Wala si Kristo sa ilaha. Sila may amahan ninyo. Ako na nang isulti, o maigo ani, maigo. Bahala na, tulubagon nila na. Lang gisugo man ko, sugo man ko. Sugo ko sa espiritu eh. Sikilat og kaalam. Pero mga pare ko, sinugo po na sila dito. Gibadlong na sila wala sa kabasaan na. Padlong. Badlong na sila. Sugo nga. Si Kristo ang tinuod nga Pangulong pare. Kaliwat mo lang libi. Ang pare ganina magtutudlo sa ila unta sila ang tagibadlong unta sila. Sa ila unta gipakisayod ang mga tao bahin sa kabubuton. Nya sumpay. Lang kabubuton. Napulaan naman sila sa sakripisyo. Napulaan ako inyong ipahimungtan, di ba? Nana sa Malakyas. Gibadlong dati na mga pare. Ilibita sa New Testament. Wala pa si Kristo na anak sila. Gibadlong ni Kristo. Nya gipapatay pa gid sila. Gilambuan ko ng simbahan. Bahala isip-isip mo. So wala na yung balaan ng simbahan. Ilang buwan naman. Kung kamo mosulod mo dito kay nagbalaan mo ang templo sa Dios ang kasing-kasing man naman na sa Biblia. Tukoro ni tulok adlaw. Matukod ninyo ang simbahan tulok adlaw pila magina katuig na magnapay mga islat niyo pagayon na. Pero dili Duag tulog. Karon makadungog mo karong adlaw pag hinulsod ay pagkahuman saan tama ini sinulinan. Banhaw. Ayaw na pagbuhat og sala. Labi nagmapandungan ko kamo. Kayo magpandong man ko sa klase sa espiritu. Papasok na ko ba? Mga liupo ko sa Ginoo lang. Kung ituo mo na ako. Kung ituo mo na ako. Ay magtuo dito ni Kristo di man niyo makita daghang kay nagpa-Kristo karon. Tama yun. Daghang kay Juan nga magtutudlo karon. Daghang nagwali-wali tanaw na akong wali diha tanaw na ang sa Biblia tanan. Sa una pagani na tanawa. Ang Juan nga magtutudlo naglingkod sa lingkuran ng pinasidunggan, sikat na sila daan. Kaya sila nagpatay ni Kristo. Ni Kristo. Pero dili na siya arka. Ang simbahan karon. Kung arka man na barko. Nya gunobon man ni karon sulat ikaduhang sulat ni Pedro. Ay ingon si Papa Jesus sa kuha sila og ni kalibutan. Dili mo masunog hinumdumi ni si Daniel kanyanto. Di ba na kana sa balaang kasalatan. Amen. Tanawan niya. Ayan na kamo balik kung kinsa kamo kanyanto. Pagpaubos na ko kasay lang. Kaya ang sala mo kanay sunugon sa kalaya.
Di ba? Tama gud. Anak ka na sa balaang kasalatan. Pero ang mga taong mga gahigonon, mangyamiin lang. Ay ka mo kabala ka. Wala ko kamo tuloy aron makig-debate kanila, makig-away. Kung di makig-away, pinagi sa espiritu, pinagi sa buwan. Isulti lang iyong antinoon. Ang iyong kasinatian og nabati niyo din eh. Mora na inyong isulti. Pwede ka karong mini na magtutublaw. Magbabasa ka di manti ko magbasa. Ano manti, dilis na manti ko magbasa. Ilukso-lukso nila pagbasa. Magpili sila pabor kanila. Gilik-uliko nila ang mga daan. Huwag karon, ituduan ko kamo. Karon istriton ko mga daan. Gibili na nako kaninyo ang balaang kasulatan. Apan tanawa, kung sa ilang gituhan, magpili ang pabor kanila pinagi sa ilang pagpapunod lang ang gitawag nila mga pulpito bago ang mga propeta. Wala nilain. Gibili na nako tanan ang akong mga bihag. Gipakamatyan nila kini. Apan tanawa karon, gigamit na nila. Sa pagkakutana. Isilong lagi mo ko. Wa na pangutana. Nahutdan ng pangutana. Muna nga, para kang kituluan ko kamo, wala lang kamo na ako gipili. Wala, gipili berita mo di. Gilain lang. Gilain na po di. O, wala pa gilain. Kaya karon ani na po ito, giputli. Pag ipagputli mo, dili masaway. Diyos. Naam na sa Biblia. Ang tanan na kung gisultian eh, kung mababasa sila na, kung react pa rin sila, sige, padayo na sila. Kaya nag-ingon ng Ginoo, aduna ni Sigyan na. Kuya kayo magigaway na ko no, wala naman na sa Biblia. Ang kita na. Mga ni-ingon nilang hait gyud ang pulong. Murag espada, unsa mo ingon niyo? So, mga yawan, mga anak, pulong man na sa Ginoo na naghukom. Instrumento sa yawa. English man daglom kay naglisod man kay hubad sa Biblia magbuhat pagyuglain nga mga langyaw kay sinultian kay pasigarbo. Sulaw kayo. May mag-attorney lang ka, mag-abogado na lang ka, may istra na lang ka kay may katungod pa ka. Tudloan nimo tong dahil labing ubos lisod mga tulala man ganito. Otro po na sa kabalo. Sig ampug amba namo nagtuman. Gisulti ta nila ang kaakuhan sa ginikanan, anak. Si Bunyan. Nalaw, suko ang espiritu. Kung lagi ng pugnan ba kay? Sasambot lang. Kay, dagan pa kayo mga tao. Gustong maminaw. Basahin na sila kanunay din. Dali, dali. Ayaw mo kabala ka katong nga minaw na di. Dili ko makuha na apay panahon, apay panahon. Pero karon maulaw naman sila. Kaya dagang mag-istorya, dili mayo. Sa pare, mga pastor, bispo, na pwede mo doon. Ang problema, naman sila sa taas. Mga naiingan ako sa Ginoo, hapon, istorya ako nila. Magpaubos ka sila, di na ako noon makita nila. Namaminaw sila sa labing ubos. Kung sila gamiton, tanawa. Kung mo na tinuod ng reliyon, nagkadaghan naman gani, nagkadaghan mo, sabot ka daw. Nagkadaghan mga reliyon, pero nakabad ang mga kinain sa mga bata ron. Mas maayo pa itong politiko sa una. Wala pa yung away sa Senado. Pagtanawa, gubot oh. Grabe na mga kurang. May maayo pa itong mga kapit. Sa mga tinginti pa sa una. Wala pa yung mga ira. Wala pa yung nag-away sa kurakot. Kabalo naman sila ay. Wala na ay. Ako din naman kumukuha na kaya wala mong kilabot na. Mulabot na. Wala man nahadlok sa Ginoo. Wala nahadlok sa silot. Busa kamo. Ay na sila diyan. Tumana lang. Kung unsa ganito. Kung aduna sila daw nga binuhatan, ay alagsonda. Tama? Ayun na sila. Mura po mo rebuilding. Naglisod na mga itong presidente ran. Dili lalim mga ugunit ka sa mga tao nga tagas kay mga una-una. Sa ako, pag ganiton ko, dili mahadlok sa Ginoo, ugunit. Pero magsakit na. Magunitan na, kung magkakuan, ay, naam ni kay gitago, ihatag sa mga tao. Mas maayo pa ka ng mga vlogger, kaya niato pa sa mga kabos, naghatag pa. Yung ingon pag sila, content, kantikuan ko nung content din na kay ngayon ko naghatag. Mas maayo, kay gatagaan sila sa mga tao, sa abroad, gidrit sa mga tao. Kontra nga, nagsige kag buhat og proposal, sige kag pangayo, wag ka kakita, nga gilagi gitagaan, nga kabos. Mas maayo na, mga vlogger,
Shout out. Yeah, kami po mga vlogger diri, kung makakita mo na mo, adi pandong namin mo para mabalid na yung paghatag. Ina sila. Ay, ako saludar gay ko nila pero ang problema na pa may mga sala, magpandong na ko sa kalayo sa espiritu. Ang mga vlogger kung nakadungog mo ani, mo lagi puti ni soda eh. Ako nalipay ko eh. Dagang mga kabos karon kinahanglan. Pero ang problema na kabos man tawo, ampoy mo hatag na to. Kita pa mga ganit, manhindi. Ako nakatambal ko. Labi, kaya nakatambal pa ko. Hatag pa ta. Kasi dato-dato niya, tagay ko niya, be. Mula ka mo. Pamaligyan ko tangan. Ingnon mo kabos mo. Mga musimus mo. Yun, 10 mo, insulto mo kung may. Pero yung ko kasi dato yung tagay ko, be. Kabos mo, wala ginin taon. Ano? Wala ang tao. Yun ang mga kwan. Pero, dapat hindi pang ayaw nga dato. Mga po yun ay kurepot kayo. Kano nag-20. Mas mayo pa tong kapos. Nag-uul gadi ko muhatag ng 50. Tao, katong naipigado kayo. Katong ako itang bano, pigado kayo. Wag sige ko. Tagaan ko ni 100. Kumayo pa kapos. Ako pong gibalik niya. Gibalik na po sa dili. Ula, gibalik. Makaul doon ko. Kato hinong lisod kayo. Inaayo lagi ko sa lasbi ko sa doktor siya. Kako 100. 50. Pero katong lato. Yes, 20. Ngayon sa mga ihatag sa mga tao, nga dito man sila naghatag itong nagawali nga gisip-sipan nila, palitan pa nagmahal dito. Mga dito sa una si Kristo, sa una nagpili sa mga kabos. Uy, bulukoy kayo sila sa una. Nga kamo, ayahay kayo. Yes, kay nga no, ulog-ulogan man sila. Naman na siya, mag-ulog-ulog ni sila. Gusto mo sila suborno. Sorry, pagulo sa Israel, Mikiyas. Mag-ulog-ulog sa mga tao. Gigamit nila ang pagkamakasasala sa tao. Ang tao mag-ulog-ulogan kay palakpakan na gani ni si DC, si Erwin na gani. Palakpakan na to si Erwin magdala ng lumlum. Nga, sinama na sa Arlen. May pa si Erwin to. Si Erwin lagi gianak dito, gidayag ni Nuli dito. Palakpakan mo na ko, dala na po sa kanding. Palakpakan na mo si Arlen, sana dito. Itong palakpakan siya, nagdala sa kanding. Nagdunit pag-isag na dito. Palakpakan na po ito, ingon na po sa dudong. Ako gani nagay ko trabaho, hatag na po. Hatag na po sa pati datuan ako. Ihapan mo sa Maghatag mo sa kuha, maningil mo na ako, bantay mo. May pa hindi mo mahatag na ako, kung mahatag ninyo ako. Ang problema, dili po mo makadawat sa kong bali. Okay? So, ang tanan nga, kung gihatag ka ninyo, gini sa balaang kasalatan, kinahanglan ang atong pagkamapailobon sa pagkamapailobon. Tanaw mo lang na, malipayan na ka. Kaon ni mga anak. Tama ra ka, dili na ka magpundo. Kung mo na ingon si Kristo, kung musunod ka mo ka na ako, mamatay ka mo, uban ka na ako. Kung baga, kinahanglan mag-antos yun ta. Kung magtutag niya, maghari ka mo, uban ka na ako, di ba? Kaya si Kristo man, yahamang kalutan, di masa gustong tanda o tanapat yun. Kinahanglan yun, magpakamatay yun sa pinagin sa sala. Pero ako nakawali ko na buhi, patyundaan ang atong sala. Kaya na ay mahabilin nga buhi sa bagong yuta. Na, paano naman na sa Biblia? Giuna mo karon og hukom, ang pulong mo ay maghukom. Ya kung dito na sa bagong yuta, mag-ihanay gyapon. Ha? Ihanay dito. Bagong yuta, buhi ta dito na. Nya isa lang mao na iyang mga pinili nga mga tao na nga gibutang na nila sa nigo. Di ba? Nya si Kristo nagpabunyag ni Juan. Nya ang tao ang tanaw karon pagto nituo ba kay Juan? Bunyag-bunyag na siya, nituo sila kay Juan. Ay nagsulti man si Juan nga, di ba, ipadala niya ang magtatabang. Nituo ba ni Juan? Wala. Ta mga sinulat ni Juan gituuhan ba na nila? Wala. Nya tong last pag sinulat niya panapos ni Juan pagid gidugang-dugangan. Wala nang tuo sila ni Juan, gigamit hinuon nila ang bunyag ni Juan. Nga mato nagpabunyag si Kristo, nagpubunyag siya magdala sa nigo. Unya tapanon ang mga gansang-gansangon. Abudungan mo na karon ako nag-aabuno ko.
Sagan-sagan na tong pagtuo sa una. Abunuhan ang libaong na to ang pagtuo sa una. Yung streeton, ng hiwi nga dalan. Kay daghan magkaroon, daghan kayo nagamit sa Ginoo. Ngalibog na ang mga tao tungod sa relihiyon. Isa lang ang amahan, isa lang. Kaya ang templo sa Diyos ang atong kasing-kasing. Muna karon nga gipadala ang espiritu nako. Mo nako karon murag sugo. Magtatabang, uga mo na ang magtatabang. Na dini kaniyo aduna pahilabaw ni David, ni Juan, ni Solomon. Pagkabot na ditong panahon na pokman ta nga buhi, kaya may mabilin nga buhi na magina sa Biblia. Katong mga tao nga nahukman na samtang buhi sila. Mo na nagabasa sa Biblia kay mao nang gamiton sa paghukom. Mo nang mabugatan mo kay mao magina. Tama? Dirari pagdalag bangko driwen. Mo nang mabugatan mo, yes, mas maayo pa mo nabugatan kay naa pa may kapanahonan, buhi pa man mo kaysa namatay ka nga hukman. Wala ka namatay lagi, bulahan nga masakiton, bulahan ka gidawdaw, bulahan ka nagantos, bulahan ka nagila karon. Mo na kabulahanan niya karon. Gusto pa ban mo, moagi mo nagkamatayan. Muna ang mga tao magsulti ta anis balaang kasulatan, dili man sila gusto mahusay. Yan naman na sa Biblia, ang nahadlok sa kamatayon, nahadlok sa silot. Ang mahadlok ani sa balaang kasulatan, nahadlok na sa silot kaya nakakita na sila nga makasasala pud sila. Nya kamo ana, hadlok mo sa kamatayon. Nya naa pud sa Biblia, ang mahadlok sa kamatayon mawad-an nino sa kinabuhi. Okay na amay kabalaka kay ang una man nga gamiton kabalaka sitag kabalaka nga pobre ta kabalaka to. Ayun na kabalaka. Nya kung wala na nato, dawal karon ang atong trabaho mabalaka ta nakatulog, labad atong ulo, gusto ta mo pahuway, kanate trabaho ugma. Oh, di ba no? Na nya wala man ta mo gipapahawa sa iyong trabaho, wala man ta di man pareha sa mga apostol ipapahawa ta mo ana. Mo na nga kinahanglan timbang-timbangon ninyo. Na kung naay mga amo nimo, siyempre naamtay amo. Ni amo nimo ana, relax ka. O kasabaan kasi. Tama mo po na. Dili ka mo supil ba? Mga ingon nga, kung tahura lang ang namunuan. Ang alang duha man nimo nga galon. So kinahanglan gyud nga wala gi kay isang higugmaon. Tama? Nya kinahanglan ang isa gyud higugmaon nimo katong kaluwasan nimo. Kato igo ra mo tong makatag nimo. Kahunan kalibutan hon. Tanawa karon ang mga tao nga nadato karon. Taas lang kay 50 years. Mubalik na sa kakabos. Kaya kinahanglan pagkakabos mo gyud ka kana akas kabulanan. Ya kung gusto ka maluwas, kinahanglan mubalik gyud ka tanawa. Di ang gusto sa Ginoo, kung gusto na niya nga murag Dios nun kay ni siya, balik sa kakabos magsakit siya. Kaya ang problema karon kay mapahitason ka, makabalik ka sa Ginoo. Yan yung mga anak spoiled naman po, di sige ito pangasaba ni mo. Samantalang kamo gihusay na daan. Maguna ba gihusay? Di ba? Una ang espiritor makigusay kaninyo. Una husay mo nga samtang buhi mo. Ano nag-uul man mo pud husayon, las beditos na matay tang husayon ta. Nya karon ang nay namatay dito sayo di man puto maghusay kay karon magtapok ra ba mo di as mga patay no? Nya katong naay mong gidumtan mo pa puy pag-ana nimo nga patay na ka. Di ba? Hitabo na. Mura ang reunion nga grabing reunion. Kung mag-reunion po dito dili wala puy tagdanay kay katong yung tagdon po mga dato. Nya kung mag-reunion dato o pobre naa dito. O di katong mo na po tong panahon na katong limbiya diha hiubos nimo mo na po tong panahon na nga muktan-aw lang pud sa imong lawas, wala na. Bigol kay ka. Kaya lang wala dili na makapaghay pasaylo. Muna mo adto ko dito sa Namatyan. Kanang nakita na ko nga sige naa sila mga sala niya na gitago. Wala ko adto. Kasi man nol naabri ni karon pa gid ko sa una nagdumot iubos manguko ani kanon naadi ni siya on hilak pa gid ana sa madawat man ko niya. Nya dili man puto maminaw nako. Kung ako sultian to. Umayon ko nga nangayon ni halimbawa ako ano gyapon pangalan kamadlok sa sinuli ni sulti ba kay karon lang gunong ka nagdumot man SSI mo ha mga isang pasaylo nya ikaw ni ubos mo gunong ka ni maminaw ka mo nga naaman po nagwali dito nga naguna na dito kay moingon lang puto sila tuo man ka nang nuli dito na lang ta sa pastor sa pari klaro man to naguna naman kuno to dito nalubong na linimo dito wala naka pangayo pasaylo si manapak siya. Halimbawa ka nung buhi ka,
Buhi. Buhi ko. Buhi ko. Si Dana, buhi. Manapa ka kay kato to nalubong man niya ang pagdumot niya dito. Nga ang gusto sa Ginoo tanawan na kung maminaw na nimo, makadungog na nimo, maluwas ka. Mana uban nga wala pa kabot sa panahon na wala pa sila giukman, nagsigig paramdam. Naglakaw-lakaw, ana do paramdam kay naa pa siya gusto nga ipadayag nga gusto siya nga isulti. Samtang buhi siya. Nga magpaabot mo maanak mo. Mana mo kung ana sa namatay wala man sa kabalo. Isa nga mga pare ang mapasunan siya kakita. Saya butulog kay akong luha. Kita nako sila kayo naluoy ko. Ay lang kaluoy lang katong namatay ra. Wa sila kabalo ang kaluwasan. Wala ko naluoy ang lawas. 100 years na nanta. Para ka nang namatay ka o tigulang na kayo nagpingit ka, maluoy, maghilak-hilak pa ka nga biyaan ka nga. Luoy magay ka ito siya, maglisod og kalibang. Nga maghilak-hilak ang mga anak, maghilak-hilak ang mga pariti, biyaan, milimot. Bas lisod mo to, di mabuti matiman ato. Kailang gikaluyan, namingaw sila. Pero matiman mo to ako, wala ko naghilak anak. Kaya mas maayo na una to siya kaysa sige pingit makakita nimo. Ang akong matuluan sa luha, kapag kapatay niya, kaya naa siya gidungtan. Nga ang luoy po ana, dapat magwali ka, kung ako magwali, kung ako madala, magwali ka, ipasulti nimo sa mga tao, himuon nimo sa example kining tawhana, unya pa ba mo nga moduol sa inyong mga mahal sa kinabuhi kung mamatay sama karon. Kamo po nagtambong dito, at least makarealize mo nga maghiram lang ang atong kinabuhi. Naghilak ka atong napatay to, ikaw. Ano problema? Naghila ka, gipatay ito. Guwapo siya glungon, guwapo siya na, napahiluna na to. Dili to ang nahilakan na siya. Kita. Di ako mamatay, ta magtingog. Kita hinoon din, kay daghang pang tentasyon sa kalibutan. Para itong katigulangan sa ana, naghilak ta, ana din yung mga bukutan man to. Ang problema karon mga bata, hilak mo kamo. Nga dili ra ba mo maantigo mo dumala. Dili ka balong uma. Mas maayo pa ni mga katigulangan, nakaagi pa ni pag mga kalisod sa una ka mo. Wala mong nakaagi kalisod mo nang goal kay ko, wala ko na goal katong napatay. Mamatay magita. Ang ako nakagulan kanang muduol sila nako. Nga naay nagdumot. Manapak man gito siya. Labi na to, nga napatay na to yung gikuan pa ni Pablo, di ba sa Pablo? Si Saulo man na. Saulo imo pa kong ipapatay. So daghan masag napatay, nanapak siya. Adto siya sa Episo. Wala man giwali. Kay daghan man sa gipatay yung nagwawali. Pare karon sa akong mga pulong gipatay, patyon gani nga akong pulong gani. Kana sila kung haron maluwas na sila, manapak sa adtuon po na nila ilang gisipsipan karon nga bad kung kulto ko. Dapat manapak na sila. Naman sa Biblia akong ginasulti.